Pinasahi ang Christmas gimmick sa usa ka mall sa Davao City diin usa ka Christmas robotics ang maoy mulingaw og kanta sa mga paboritong Christmas carols sa katawhan. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gawas sa naandang giant Christmas tree nga gimuntar sa usa ka mall sa Buhangin, Davao City. Dugang atraksyon nila ang gimuntar nga Christmas robotics. Kini mao ang robot nga bear, penguin ug reindeer nga mulingaw og kanta og mga Christmas carols. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Everywhere you go, take a look at the 5 and 10, listening once again. Jesus, Lord, and We had our Christmas launch last November 12. So, as every Christmas good, ang aim is makahatag og new experience sa ato ang mga customers. Kaupat sa usa ka adlaw kini mag-perform, apan sa ubang mga oras, mamahimong pinduton ang button aron kini motukar. Gawas niini, ang tanang customer nga namalit sa mall, mamahimong makatan-aw sa ilang virtual reality nga mga palabas. Mag-present lang sila og any resibo from our mall shops and they can experience na magsakay sa amuang Jungle Boat virtual ride. Kauban si Melcher Awing sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.